Freeman. Unsa Morgan Freeman day? Unsa bitaw? Room. Ha? Room. Ha? Room lang a room. Paano man na Morgan Freeman? Room. Sumura ra tag na Pinas ron. Yum. So there's no rule for that. Yun. No Kung rule. ano lang. Pero depende na sa how it sounds. Yeah, how it rolls off the tongue, you know? Mo to ang lucky cakes and pastries. Pinay? Haman sa nakatuon? Of course, may lain pa ba? Mas better mag-linggo ka nang dili-dali especially na ako pag umangkon. Oh. Mamalikas ko. Oh. Bawal na mamalikas na yung bata. Oh. Etse pala. Unsa pa man nahibalan sa yung mga bali-bali? Abas. Sudi abas? Oh, gots. Tulog ako to. Unsa pa? Daghan ko nakalimutan ko. Basta ka ng mga common ba? So di naka-fluent ron. Kay naa naman ka diri. Ay, dili. Fluent ka po. Kaya wala naman kayo magamitan. Na, ako mga kauban. Taga Cebu day sila. Daghan ko mga yads mga Oh. So mga ako mga... Taga Cebu day. Daghan taga Cebu. Pero karon ba na-notice po na ako na apoy mga Bisaya nga kanagong gina-try po nila no nga mabali-bali pero di maguday ang uban trying hard ang guys sa Cebu magud natural man gud. Yeah, exactly. Kanagong magawas sa gani mga words no. True. Kinahanglan ko yung mga kailas Cagayan. Inaana sila. Nilala ko ay lahira mo gid ang mga taga Cebu mag bali-bali uy kay mas ba murag kabalo sila murag real word. Kabalo sila sa punchline, kabalo sila kanu sa ibutang. Freeman, unsa Morgan Freeman day? Unsa bitaw? Room. Ha? Room. Ha? Room lang a room. Paano man na Morgan Freeman? Room. Baliw ni mo ang room. More. Kaya para di siya mahalata, Morgan Freeman, ala. Nga ka na magdali day, Elijah Woods, ha? Kisa si Elijah Woods. Nga naman? Dali, baliw ni mo. Oo. Elijah, sila mo Elijah Woods. So ka. Katong sa ingon mo. Ha? Katong na kay ginagamit nga word Jano Gibbs. Pasabta ko atong Jano Gibbs gani. Jano? Pwede maklaro, Jano Gibbs. Kaysa Malaysia daghang pa yung mga Jano Gibbs. So, okay. imong anohon ba? Di maklaro. Code word. So unsa man ninyo ang code for Pinoy Bali? Ay? Wala. Boring. Boring, wala. Oy kani, akong pasabta ko ba di ba ang afam Cebuano magina ang word no? Then ang mga tao karon gibut-buhatan na nila kanagong meaning a foreigner around Manila so di magud Ay, no. di man good. Di man good nagsugod magud na sa Cebu nga word ganang afam. Nabi afford. Di ba? Pero unsa man aha man ang nag-originate ang word nga afam. Of course, sa Cebu ram ginala ko na. Exactly, pero ngano afam man sa tanan nga words ngano dili ay I didn't unsa ang baliktad sa foreigner. dili ako kinando. Mula na tingala lagi kung akala gina-claim lang lagi nila ang word nga afam ha? Pero which in a way I would consider nga dako na gid ay kay ang reach sa culture sa Cebu nga nagamit naman ng afam. Kami nga. Say instead of word na afam kay ano na siya kanang Komuna. So may mga mafia wars. Mauday na. Wala, hapit sa tadar ni. Mura may asa man ang mga mafia wars. So mafia na dayron. Mao na nang bago dayron. Mo na siya. So hulato na lang nato. Kung okay, language evolves also. So naata diri sa spring market na sure na ni. Dili man weekend karon, Lunes man ron. So ginidili cabbage market. Manilang cabbage market. Ha? They call this cabbage market. Cabbage? Por qué? Cabbage dili cattle ha. Yeah. Dili katsu. Pero ngano cabbage? Apo. So siguro sa una cabbage sa ilang ginagamit. Ay ginabaligya diri. Oh, nice no? Yeah. Ay wow. Nice flowers. Gamay naman noon siya pero more siya spring. Mga fresh produce. Ang bulak, unsa man sa ano? Unsa man ang bulak sa bali-bali? Wala man ibali-bali ang bulak. It's beautiful. Unang ganahan ko mo try yung tag-tulip season sa ano ba? Sa Amsterdam. Hala, unsa ni? Naay gabaligya diri oh.
Kaon sa niyo pag Christmas? Decoration man siguro ni. 60 crowns. Dried flowers man siguro. No? Kalitsada pa do. Unsa ka ni Mors? Amot kung dried flowers, more di man ni siya dried. Sa cotton. Mga bulak gyud bitaw. Cotton siya? Dili oil, ang cotton duldul man to. Ganito, for ganito. Ay ano man ni? Seedlings. Seedlings. Ay mga ano ni sa organic. No? Gakaon mag-salad eh. Adal mo yung gingon? Singkamas? Asa? Oo, kohlrabi. Muna yung pangalan ano din. Kid, no. Muna siya singkamas kung pilaw ni? Okay. Tulipan. Pangalan. Kani amo ni siya wiki. Kuwaiki? O mahapit sa ta diri sa Asian supermarket. There is a Brno. Na ako nakita andari nga dato puti sila silver swan. Asa? Na dito. Iyap ilang mo gamit. Chili flakes. Sumura na tag na spinas ron. Yum. Like her. Okay, in bali-bali unsa mo na nimo i-describe? Mal. Lami. Dili ba imal? Di shortcut. Apil na imal. Sa una imal. Pwede maklaro mal. Imal kayo. Karon mal. Mal. Unsa daghan na makasabot? Daghan na makasabot. So, like for example, na ay lalaki. Ya, gwapo niya. Lami. Para di mag-online ka. Ay, mal. Ano ba? Dili na siya obvious. Dapat mag-evolve yun ang words. Oy, pero napa may other term sa laki. Good. Kiki. Kiki day. Dili ekal. Ex. Mo lagi na. Sumuna. Hindi maguda yung translation. Okay, sumauna siya ang so di bali siya at first. Ang laki na himong ekal. Then eventually nag-evolve into Kex. Like for example, kung pag umangkod, di siya kay bali-bali. Tanang siyang manok. Sa nok ma. Pero kunams na dapat. Di siya kabalo. Okay. Ging ay nalang pag bali-bali. Ging kilain kay paminahon. So there's no rule for that. Yun. No Kung ano lang. Pero depende na sa how it sounds. Yeah, how it rolls off the tongue na, Pero kabalo ba ka ang Kex, meaning maguna na in German is more siya cookie. Yes. Kanang sweet nga cookies. Mo lagi nang same sa ato among use kay mo na may cakes and pastries. Di ba? Daghan siya terms actually. Okay. Di na siya isa. Ang bayi, ibay. Ibay, yads. Ayads. Wala na kay lami ang babae. Mo to ang laki, cakes and pastries. Diba? Busy ra. What's mo, beefy? Ha? Beefy? Busy. Busy. Ano, beefy ra? Busy di ay. Aman ta pa ingon ani. Ato na sa ubos. Dol na? Kani ang brand. Kani Grand Hotel na